Morning mga kabisdak. Mahilig ka bang mag wiring sa imong motor or gusto gi kang makat-on og wiring? So kini mga kabisdak para ninimo. I-share lang pud nako akong gamay nga knowledge sa pag-wiring ninyo. So ingon ani, kini siya nga LED, gitawag ni siya single contact. Ngano gitawag siya single contact tungod positive og negative ra ang iyahang wire. So karon ang pangutana, pwede ba ni nato himuong brake light the same time tail light? Nga naa siya'y tail light the same time inig-brake nimo mukusog sa dayahang flashing. So pwede ba? So sekretong malupit nato mga kabistak no. Gamit ta og diode. Pwede kayo. Maura ni ato ang gamiton. Diode bisan unsa nga amperahe o mas dako, mas maayo. So unsaon pagpaagi? Ingon ano, ingan ini on ha ani kabisdak ha. Kini siya resistor. Ang resistor nato 1K. So 1K by 1/2 wattage. So 1K siya, magpahit kag resistor, ingnon nang nimo 1K by 1/2. So karon balik ta. Ang kining duha ka diode naa siya'y puti nga linya. Okay, na siya puti nga linya. Dire tumoy. So ang kining puti nga linya padong ni sa suga or sa imuhang gusto himuong brake light. So unsaon ni pagpaagi nga niyon? First step na to, butangan na to resistor sa tumoy sa diode. Bisan asa nga diode. Pwede ang resistor sad walay polarity. Pwede kini matubang dire, pwede sa kini may matubang walay polarity, subot pa subot bisan unsaon ra. Tapos ang usa ka diode ingani na to. Ang usa ka diode mga kabisdak ari na ibutang sa pikas tumoy sa diode. So yang ingon ani. So pero kamuray sa inyohan ang diskarte unsaon nyo pag style nga basta ingon ani ang iyahang gawas. Okay, so ingani. Kamulay bahala. Kung magtaod namo sa inyong motor ani mas mayo inyong isulda aron dili siya mo kuan bitaw, dili lose contact, matandugan ba dili siya maglihok-lihok. So steady iyahang supply. So ingon ani. Kamoy na bahalag diskarte unsaon ninyo pag paagi basta ingon ani gid iyahang result. So dayon ang positive sa kuan LED nga gusto ninyong himong brake light ari ninyo ibutang tumoy. So kini bisag unsa nga LED single contact nga LED pwede magamit ba mo eagle eye or bisan unsa nga LED pwede ninyo. So karon mo gamit tag supply. Okay. So ari ta negative. Tapos pananglitan unahon na to ang imuhang tail light. Okay. So tail light nipasiga nimo sa imong suga, siyempre magsiga na siya. Tapos tatagwara sa ha. So, yun ani. Nagsiga, di ba? Okay, nisiga na siya. Mga kabisdak, no? Tapos, mo brake ka, dapat mo hayag pa siya. So, mo brake ka. Okay, so nihayag off sa brake switch, brake. Okay, brake light, park light, brake light. So ingon ana lang ka simple mga kabisnak no. Sekretong malupit. So ingon ani brake ka. Pero single contact ra siya. Ang pangutana, pwede ba ni sa signal light bulb? Pananglitan maghimo kag single signal light bulb. So atong suwayan. So suwayan na to ang
signal light bulb imong gamiton. So ingon ani. Ari na gihapon ang iyahang positive. So karon park light. So di siya musiga. Park light, brake light, siga siya sa brake light, pero sa park light dili. Nganong dili siya musiga tungod ani? Tungod ani mga kabisdak, resistor. Pag wala sa resistor, musiga siya. Okay? Wala sa resistor, musiga siya. Pero ang ari siya, connect, dili siya pwede. So maayo ni siya or nindot ni siya gamiton sa LED. LED ni siya nga gamiton. So ingon ana la ka simple mga kabistak no, pang brake lights sa kapiriser. So kini lang sikitong malupit. So mao ni siya. So mao ra ni kabisdak. Pinasak ka simple nga pamaagi unsaon nimo paghimog double contact sa imong ko ano brake light. So please subscribe my YouTube channel mga kabisdak. Ikuan, bagtingan ng kampana. Aron kuan kabisdak, aron maka sunod gid mo sa tanan akong video nga akong kuan upload. Please subscribe, like sa akuang YouTube channel. So salamat mga kabisdak. God bless og amping mo tanan sa pag-wiring.